si Kristo mipili ni Pedro isip tinugyanan sa yawi sa langit, dili sa iyang kaugalingong pagbuot, kung dili tungod sa gipahayag ni San Pedro. Ang iyang gipahayag nga kuan gyud kayo ba, seryoso. Gipahayag niya ang kamatuoran nga si Kristo mao ang Mesiyas nga gipadala sa Dios. Nya niingon dayon si Jesus, dili ni gikan ni bisan kinsa nga tao, gikan ni sa akong amahan nga misulti nimo niini. Nya kay ang amahan didto man niya gipadala ni San Pedro ang mensahe, gitan-aw sa ni Jesus nga si Pedro pinili sa iyang amahan. Anya kun ang amahan mipili ni San Pedro nga channel sa authority sa langit, siya sad nga anak, iya sang gi-confirm tagaan yag authority. Nya hangtod karon ang simbahan mao gyud channel sa kanini ang mensahe sa Ginoo. Mao nagdili ganita maminaw sa simbahan, magkagubot, mabati gyud ang atong kinabuhi basta di na ta maminaw sa simbahan. Kamo kusog pa mong maminaw sa simbahan? O moingon ang simbahan, way mga bata, way mga tiguang pasudlon sa kaning kuan o sa simbahan. Nya wa lang sa taroy hilog ha, sa masakiton. Nya wa sa taroy misa sa week mass. Mo tuman mo? Maayo kay tuman. Ang kasagaran nato di gid tam tuman. Mao nay atong batasan. Nya si San Pedro naasa ni siya batasan sa pagka masinupakon. Pero labaw siya ka masinugtanon kaysa ubang mga apostoles, kay niagi man pud ni sila murag formation ba kanang nagtubo pud ning ilang pagtuo ni Kristo. Nya si San Pedro tan-aw nako murag daghan-daghan siya og gipakita nga kanibitang pagtubo. Una, minyo man ni siya. Iyang gibiyaan ang iyang asawa ug ang iyang pamilya. Iyang gibiyaan. So literally doon na siya gipakita nga pagtuman sa giingon ni Kristo, kung mosunod mo nako, biyae gyud ang tanan. Apil na imong bana, asawa, mga anak, imong ugangan, imong ginikanan, biyae gyud. Nya si Pedro, iyan ning gibuhat ni San Pedro. Mao na nga tingali kaning pagtubuan niya sa iyang pagtuo, nahimo ning sinugdanan nga abli kay siya ba? Abli kay siya sa kabubuton sa amahan. Nya kita kay di man takabiya, di takabiya sa tong gusto. Nabitay mo ingon ako nga gulang na ba niya, mo ingon pader ako mosimba gyud ko kay murag gyud ko mabuang kung di ko kasimba matag adlaw. Wa gyud lami akong kinabuhi kung di ko kasimba. Nako nya wa nay simbahan, wa nay pare, maimpierno na di ka. Kanang yun ada bitang batasan. Ang akong gusto ba, murag kasagaran nato gani, murag nahug na lang ni gusto na lang ni nato na musimba, pero dili na gustos Ginoo ang atong gisunod. Usahay ba? Kamo tingali din buutan tingali mo. Ako sad usahay sa akong pagmisa. Ang ako ra yung gusto nga magmisa ko. Wa ko'y gusto. Wa gyud gusto. Nya kini akong pagmisa ron, gusto ka ni Ginoo o ako ning gusto? Ambot lang. Sa ko kay bao. Nakaron unsaon man nato pagkasiguro nga ang atong gituman ang gustos Ginoo. Sa atong unang pagbasa si San Pedro mismo maoy miingon. Nakadungog mo sa unang pagbasa? Kamong mga pangulo, hangyoon mo nako nga magtrabaho mo dili sa suhol, kung dili sa pag-alagad. Kana ba? Mo trabaho kuno ta dili tungod sa suhol, kung dili tungod sa pag-alagad. Pasar mo ana o
Ana, kung mo trabaho mo, di mo mangayog suhol. Kung mumisa ko, di ko mangayog stipend. Ana ba? Basta mo na'y unang requirement nga gusto ganis Ginoo ang imong gibuhat, dili nimo gusto, ayaw pangayog suhol. Kay mangayo na kag suhol, imo na nang gusto. Mo trabaho gani kag kompanya, mo trabaho kag unsa diha, mo trabaho kas inyong balay, unya mangayo ka og suhol, mangayo ka og napasalamatan ka, napasidunggan ka, awa na. Imo na nang gusto. Nya mangluod dayon ka kung di ka pasidunggan, labi na gyud sawayon ka, kasab-an ka, singhagan ka, dayon kag pangluod, adi imo na nang gusto. Ambot kani atong lektor o kani atong salmista o kasab-an ka ni pari, no? Mubalik pa ba kani? Mubalik pa mo te? Oh, pero kusmo dagnaong igbalik, no? May tag malipayon lang yapon. Ambot ka ning paria o insultuhan ko dinhi, singhagan ko dinhi, syagit-syagitan ko dinhi, nganlan pagtambaloslos, mubalik pa ba ka ko? Oh, balik ko kinsa lay gabaan nato ani. Kana bang kamao ba ka nga mo trabaho alang sa pag-alagad? Ang gugma nato pag-alagad, dili pagkuha og mga benepisyo. Munay una. Ikaduha, niingon dayon si San Pedro, kinahanglang mahimo mong panig-ingnan sa inyong panon. Panig-ingnan ba? Model of Christian life. Kamong mga ginikanan, tanawa og panig-ingnan ba mo sa inyong mga anak sa pagtubo na Kristohanon. Kung magsige na lang ako sang pare, magsige na lang kong pangasaba. Saba na ba kurugamay? Kung sige lang pangasaba, panig-ingnan pa ba kataan eh? Sige tag yaw-yaw, sige panglatos, sige pangusi, hapak. Ambot og panig-ingnan pa ba kata para sa kaluwasan? Di ba? Oh, pangutan aring mga sakristan isa na kanang paria but lang. Ana sila. Mao nay ako sa yung ako sa nang tan-awon kay kun magsige kog pangasaba sa ato pang pag-serve nako dire, ako ning gusto. Nyag di matuman, suko dayon. Oh, di. Kana sang inyong pag-alagad sa inyong balay, imong mga anak, imo sad nang gusto. Nyag di sundon, suko dayon. So di ta masuko. Nya dayon ang ikatulo nga gihimo ni San Pedro mao gyud ang pagpakamatay para ni Kristo. Diha dapita ang nahitabo gyud nga kahingpitan sa iyang pagkatinugyanan sa simbahan, ang pagpakamatay. Naman ko'y nadunggan sa una, siya ang tinuod nga hero magpakabuhi para sa iyang nasod, dili magpakamatay para sa iyang nasod. Pero nagpabilin pagini nga tinuod nga kamatuoran nga ang tinuod nga manluluwas magpakamatay gyud para sa iyang luwasonon. Si San Pedro nagpakamatay para sa iyang katauhan tungod og alang ni Kristo, kay si Kristo sad nagpakamatay para sa katauhan tungod og alang sa kabubuton sa amahan. Kamo, magpakamatay ba mo? Ha? Daghang itagpatyonon ang atong mga bisyo, ang atong pagkagarbuhon, kadang atong pagsigig pangangkon anang mga butang sa kalibutan, patya ng kinaiyaha, kay mo na hinungdang nagkagubuta. Ako nalipay bitaw ko kaning ato dinhing project mura man igduwa-duwa kaning slot nya katuig ko naay promo lingaw kay ko pagkagabi kay naay ni text nako ingon siya pader naanad bang gyud ko kada adlaw mutaya gyud ko anang swertres tag 50 kuno iya ko nung magasto labing minus 50 siya karon pader 40 ka adlaw di ko mogasto og kuan. Di ko mo palit og swertres, ambot lang ka matuman ba to niyang naadik na to siya na.
Insa di ko mo kuan kaning akong budget nga tag 50 tigumon ko ni kay ako ning ipalit og slot. Nako, uy, lipayas Ginoo ana. Nga inig humas 40 ka adlaw, iya na sang tingbon tag 100 na sa diyang ito. Andili. Practice maning ato pagdili sa kaugalingon para ihatag ngadto sa katilingban, padayon na. Dili na tingali dinhi kay mahuman na ni ato mga slots, mga hali na ni tanan, di wa na kay praktisan. Pagtigom na sad, isip amahan, ayaw pagsigig inom anang red horse, tiguma na siya, nya inig tapos tuig, ipalit nag mga regalo sa imong mga anak, surprise. Kanang imong pagsigig palit anang swertres, isip inahan, tiguma na. Ana. Unya inig katapos tuig, ipalit na siya regalo sa imong mga anak. Siguro jud kang makapalit ig tapos tuig. Pero imo nang itayag swertres, maklamyon lang na dito sa swertres, nya sige lang kang tres, why swear? Wa na. Stress ang resulta. So, ang pasabot lang nako nga ang disiplina nga atong gi-practice dinhi nga anang magtinabangay ta nganong 5,000 man ni ka 2,000 ang atong gituyo. Nganong dig nangita na lang ta dihag mga philanthropists, mga donors nga mo sponsor og tag 10 million, tag 20 million, tag 50 million aron pagtukod anang maong mga struktura. Nganong ato man ning gipikas-pikas, mao ni ang gitawag og communitarian spirit. Kana bang way makaklaim nga ako mo'y nagtukod ana, ako'y naghimo ana, kay ang tanan nakatampo. Mo na atong gigagmay-gagmay. Nya kana sang atong promo-promo nga 40 katag expenses, ato gyapon ang gituyo kay disiplina sa kaugalingon nga dunay tumong nganong mag-fasting mangko, nganong mag-abstain mangko, unsa may tumong para sa simbahan, para sa katilingban. Mao na sila si San Pedro. Ang ilang mga sakripisyo gitumong para pagpabuhi sa simbahan, gitumong para sa kaluwasan sa kadaghanan. Nya mao ni atong training dinhi. Sunod na sa dani mahuman na pud ning atong phase 2 part 2, maghimo na sa taglain. Inka kapoy ba na pader? Dili oy, training lang ni. Wa man sad mo pugsa og di mo muhatag. Bahala mo diha, pugos day mo. Isulingahan day mo snaong diri, wa gini muhatag ay ana. Wa oy. Muhatag ka, swerte ka. Pagkaninduta ana. Kaysa ka na bang mo antog lang kaghatag, o di ay 1 million, di ay 10 million, ya mura lagwa ni mo ba? Ya kasabaan din ni mong pari, o pananglitan ng pari, mo na, ay dunitan bati ka ha? Ana, ay nga rin, misahe ko din siya, gidili, marong misa, sir, ay misahe ko, dako, biya ka kong donation. Kana bang, mo control na ta, tungod kay kita mo'y philanthropy, kita mo'y big donors, mo na atong gituyo din nga ginagmay ta aritas mga ginagmay aron kitang tanan mo claim I am part, I belong to that church, to that project, to that community. Pagkanindot no, o nakita din hing 30,000 ka mga parokyano sa kaniganing San Vicente Ferrer, ang territorial parishioners lang ba? Kuna ata ng pagbatia, wa tay proyekto din nga magdugay, dali ra kayo humnon. Ya dili bugat. Nya punan pas ato mga online parishioners. But daghan mo kay na sila. Hindi porte na ginatong daghana. Nya ma-apply ni nato sa tanang simbahan sa tibuok kalibutan, isip community. Kay ngano man do natay gitawag og simbahan. Kanang katedral, simbahan, tingbanan, kapunungan, usa ka lawas ni Kristo. Mo na ang pagsaulog nato niini karong katedral ni San Pedro, magpahinomdom ni nato sa kalig-on sa katilingban sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga misustenir hangtod karon ug hangtod sa katapusan sa kalibutan. Hinaut unta nga si San Pedro ug ang mga apostol ug ang atong mga Santo Papa mopalig-o nato pagsamot ug mahimo gitang liwat ni Kristo dinhis kalibutan labi na ron ining panahon sa krisis nga atong giatubang.